tanawang lugar Jo. Bingaw kay Jo. Nya ko, yung bingaw. Magunsang ta diri nga, mabasketball makata. Ay sus, kaya ati ka tagagon para na ako kasabay ba? Yatis na, unsa na entrada ni mo day? Ay siyempre, kana si Kuya mo. Daggan kina siyang manok. Unya, kung dagan og manok. Aw, siyempre, atong kawaton, dahil pag pangayoon nga di ba nahihatag? Yatis ka ko, basin malanganin tayo mong gibuhat ha. Ay di lagi, mura man tagdi kawatag manok sa una. Tara ta. Oh, tanawa Jo, bingaw kay Jo no. Bingaw jud kay ko no. Nya sa ano dako mo kay nang gate unsa mo to nagsulod ron. Ay sus, ay nagkabalakad ya. Nasurbi naman ako ni Daan. Kadlawon pa ko diri nagkatang-atang. Sure ay mo tangtang din mo nang kandado. Kandado, libat ka. Tanawa ra gunaw, alambri ra maguna gilukot-lukot. May dugayan to koy. Tara na. Oh, tara. Tay daghan ng manok diri Jo eh. Wapo kay mga manok ba, pang dirbi jud ba. Makabihag lagi ni. Tara ta. Ay, salamat. Nakalungag na yug ko. Uy, puti ka man. Ikawatag manok ay. Bata pa na ito ang ano. Yatis, si Anjo mo si Jikoy ba? Uy, kini Jo, jakpat Jo. Kayo. Sige ni mo bunal ba? Ito na ba kayo? Oh, kuya, mga awat. Mamili pa yung mga high grade oh. Jo, iuna na dito kay magkuha po isa. Oh, ako rin bahala ni koy. Ah, gikuha pa ng 5 times winner oh. Sige Jo, dala na Jo. Pagbantayan ka, basbasakpan ka. Hindi na pong isa bi. Ato na siguro ko. Atay, di-apil ba yung buyog? Mubi nang si ka-champion. Tugay ko sa tag-iya be. Bus, bus, bus! Saman? Boss, sama na sige pag-scatter. Dihay mong manok, ipangawat na ba? Ha? Yatis, tinuod na? Na, tinuod yun na ya. Ipanguha, doha ka mo, katuwa dito ka. Yatis, itong mata ito. Asan ito? Buhat na ito yan. Isunod, isunod. Patay, imbas. Gito rin, nagdadag. Dus por dos, kuya. Kuha sa manok ko. Diba kaya ni Jikoy, oy? Jo, Jo, Jo. Tara Jo, bapot ka mga kuha manok Jo. Buyog ba? Tara ta. Kung saan mo diya? Wala manggod. Ah, wala. Akin eh na ah. Tanawa ko, na-block kayo noon ko. Ikaw naman yan.